Good morning, manay yung buntag, manay pamahaw ni Aliana, fried banana o fried egg. Hindi magdugay-dugay kay muskila ra mata. Kaya ko ma. Dama na diyang vitamins, multivitamin. Ang gata sinagulag corn coffee. Jawa na mami white rice. Kana na laman ha? Tama naman. Pink rice na mino na. Kaya ko ma. Di pagdubag-dabag kay ma. Wahi na dyan punta. Mauwahi sa ma. Mamahaw taninyo guys, kanisa lang pamahaw. Naritong saging og kining biko. Natod na sa Aliana guys. Ito na si Diyang Usilan. Ako nilaos ko nga rin sa Western Union kay naiming pada og hinabang. Parang mananghilin. Nihatag po siya parang Aliana. Kani din na dyan first time nganing tabang namo. Kadaghanan si dyan yung tabang namo. Daghang salamat ka adyo ma'am. 2 hours later. Salamat ka adyo ma'am. Yuning ayup sa imong gihatag na hinabang parang mananghilin o para ni Aliana. Daghang salamat ka, Jud. Nauli na mi, gikan sa eskwela. Ngaliyon. Pwesa atin na sinin ni? Oh. Ikaw. 3 hours later. Uy. Uli ka, ulis ba ikaw? Uli, mag-astas ka, sunod-sunod ka ka, uli. Uli lagi. Garaan ni mo panda. Dahil nagsamok-samok na yun, ha? Uli lagi kayo na waguna ko. Na mahinay kag latos na mahapak na uli ka. Uli. Guys, samtang naguna ko ani guys. Mahay ko ni Ma'am Yuning Ayop. Ma'am, salamat jud kadyo ma'am sa imong mga tabang. Di ra jud karon ra di pa jud ni Agi. Dako nagajud kag natabang namo. Di jud na halos may imagine bitaw guys nga naday mga tawo nga sa kahanginan ramo na kaila. Pero way duhang andam ni hatag og tabang namo. Grabe jud, daghang kadtong salamat Ma'am Ayop sa imong gihatag nga tabang. Mapahuway man ta ko guys, inja kay nagidahigda ko di mo ko makatug. Ja, kapo yung padang lawas magidahigda ko di mo ko katug mao ni nga rin alam ko sa garden. Hana man ning gunahan. Inja medyo init pa pero naman pa'y part nga landong. Dahil ko sa landong naguna. Makalipay na gamong taong guys na. Dako na si Ja. Mana mong pipino, na di batin-batin, hapit na gajud mi dani maka-harvest. Daghan ka jug bunga.
Makalipay na kadyo tanawon. Basta nga ni mamuwak na galing si guys, magsugod na dyan na si og kanang bunga. Next morning. Hi guys, good morning. What today mi sa pangtanim ni papari nga saging among duawon ug nan sara de sa diyan na uban di ha. Malapi, ma. Hi sa, good morning. Nan sana karon, dugay panahon wa jud namo mabisit. Malapi, ma. Malapi, ma. Ali panda. Bani mi. Da banan ming panda. Maju na laman ni kay maluwas ni namo og simbakog rehas. Ayay, magjabag-jabag mampod. Tara na. Sadyo pa ron guys, alas 6 pa ron. Dalian na, maju galing kay ni uban. Malapi, ma. Hindi nagdagbag kay basang urog na kakao. Hindi naman yung mama day. Kanina ni mo, ma. Banos na kasang sinina. Kanina ni mo, ma. Ala, way batasas panda na libang. Dalipan. Dari mis kalsada nagagi, wa mi mulaktod kay labong mo sinehas. Ha. Ha, magimo na magikag ni bawon. Dalipan. Dari mi magagis bay sa mong ijaan. Kau dali. Asa ba ka manabo, day? Marama kagitsurag manabo. Lakaw na, dali. Padapling ka na sila, Junjun, magi. Lakaw na. Lakaw nga ito. Kau. Kau na. Subay din ang daan. Maragadi kag manabo, day. Agigitsura ni mo. Makag manabo. Kau. Tanas panda. Nauna na. Lakaw pan. Magtanaw dis. Kau panda. Diha agi laktod. Dali yan. Kau. Kamu latay dari yan. Dali. Dali. Tagli lang magmabasa na mo sinilas. Kay manghunaw man ta naguli. Maligo man ta. Lakaw pan. Ayay, panda. Lakaw ba? Dali kita una yan. Latay nga riyan. Kalatay ka na yan. Na mapila tayo na. Ang problema, hindi na salya nakalatay. Kau latay ka. Hawiran kang mama. Kau nga to. Kau latay. Kau gi. Ang panda. Kau. Na, oh, very good. Kalatay. Kau. Panda. Wala ka na. Ngatos bay ni Uncle. Ato agis bay ni Uncle Roy. Uy. Paghinay. Kau. Mahalag ba kalapok na mong tiil kau. Sagdira. Dari agi kanang giagian ha. Sagdira magbabasa ni mong tiil kay maligo man tayo dyan naguli. Kau. Sama-sama. Madula gitas-gitanim ni Papa nga saging atong tanawon kay basi gilugwayon na skabaw. Okay, lugay na rabato. Narag kabasa kang tatay guys Wajud di trabaho. Majud tanig na daro pa kay tamnan og mais baron. Lakaw. Lakaw. Una. Kau. Majud pa na maligdo na imong tuhod. Maglakaw-lakaw ka kay nara ka sa bahay. O kay exercise. Sigara kag puji-puji sa bahay. Kau. Inhanlan mo tabang ka na sa gibo.
Matabang ko ma. Kau. Lakaw. Nakakani kasi dali sa una wa. Kisa maning bay sa una. Ha. Kisa nang bay sa una. Ana adyo kagis marsiko dali gari. Sikuhan ra ba jud. Hala ka lang marsiko. Nagbay ang angkol oh. Giguba na. Gubaan na. Kamalig ni Uncle Roy, gubaan na. Ako na, panda. Sunod ni Mama laman. Hay, Ginoo. Dari ugasas mama mo lakaw, sunod. Sakto rin guys, kaya hindi pa kadyo init. Alas 6 pala ka, panda. Na, may ahog. Tinanim ni paparing mga saging gilugwayin na ros kabaw. Dali yan. Alas alian na. Hara makayan. Nagkalisod-lisod. First time ni Salian na mga rida ni. Okay. Ang uban nun kay di malagi pud maubang karon naman sila na pugos. Ay pugos niya nagpauban na. Pero guwapan ni pugsa, di din mo uban. Dali. Kaya ba kaya? Di kaya. Kaya man. Kaya sidlisir man. Mado nang tila ma-practice na sigig tukad nga re. Dali. Lakaw pan daw na. Lakaw pan. Anong mampus panda lakaw na. Ning liko man. Panda. Man ka. Ayay. Una. Katukaw. Panda. Ngano ba na? Tanapan. Uy. Bawo ngano ka. Ako kay si Panda nagtinapuan man. Malabi ma. Oras Panda, di man ka namuban. Tawgas ayan. Tawgas Panda. Tagon mo. Panda! Nalinapan! Ut na pod. Uy, ano ba na? Ta. Dali yan. Labong rabadid, hadlok sa bakog ni Has. Dali lang gari Panda. Uy. Magdamag ka day. Parang nga sinilas. Kalisod-lisod na. Inuo ko hanggang bata. Malabi ma. Nalanghanag ang siko ra badjid. Inuo ko. Siko oh. Sila na sige reklamo. Mauna ba ko nun eh. Wapain taon day. Wapain taon niya na. Malabi ma. Jadi para bugatang lakwan, di na kakagwanta? Di na ba kakagwanta? Kagwanta? Malabi. Sige nga rin. Ito na, nagdaganas ka ba? Panda. Hinay yan. Hinay, naghanak kong bersiko. Katulan. Kaya nga lagi nagsuot-suot ka. Hala ka pan. Ano mo na pan? Hala. Hala ka, gimamaak lagi si Ja. Malabi ma. Nga nung nagsusuot ka ditong katul. Malabi ma. Hala, tanawas Panda day. Luoy. Malabi. Dari magalit ta kahit ng liguan, naguli natin. Malabi ma.
Ta. Ala lujas pandaday. Pwede ka ma. Hapit na tamabot daris. Mga ipang tanom niyo pa pang saging. Madula magwa ni lugwaji. Nabilig sinilas. Isuot kayo sa matunog ka. Uy, dali. Luwi naman tapos ang bata. Hapit na ta. Nahadlik di ka nga labong. Hagdi ramang good. Maanad po kag tamak-tamak og labong. Nain sa magimong tiil. Labong ma. Labong nahadlik di ka. Ma. Tay baka guys oh. Tay baka day. Aw day. Ma. Masakay ka na. Guys, abot nami. Labong na jud po di ay. Wala may bungag kakao day. May bunga kakao ma. Narag kakao guys na gyunhan mami nagdapas alya nagsidlanan kay daghan makadug ni. Ay day. Daghan ka junig bunga injaw agdi bisag isa gyunhan mi. Malapi ma. Panguha nis mga baw kasi nanguha nga naghahan naman ig bunga wa na may bisag isa. Gyunhan ta day. Madyo galing guys kay kuan wa si Jalugwaji. Nga buhi na tanan na nangudlot na tanan. Guys. Malapi ma. Buhi na tanan. Dahil isa natumba. Dara pa parede natumba. Malapi ma. Pero mara po to isa natumba. Tanan, buhi na tanan. Hantod na to si babaw to Pero lampasan ni. Hinluan na kuan. Ta si babaw. Tawin nanguhag musiko. Ano man katal? Tabangi pandala, panda. Malapi ma. Hala, nagana ka jo. Malapi. Nigara ra mo jid. Dali panguha isa la kay maglampas si mama. Hala, pang kalingawin nagkuha la kay maglampas si mama. Maghuwat man kang mama. Ano nga prihan ma? Ay. Nana sa kapaglingkod. Kay mag Malapi ma. Natigpangalti pandama. ha? Natigpangalti pandama. Halaluwi katlan. Haladay. Luyas pandaday. Magdalita day at ng liguan. Liguan natin naguli. Hala. Labong na ni mga tiger cup. Kamandunday. Murag na lagi naghagunos. Pandang. Maligo lagi tapan naguli. Hala. OMG. Katulang ka dyan si John. Maligo tayo naguli. Ah? Hala. Uy, uy.
magsilbi ni guys. Haning mga sagbot na lamang pa-isprihan. Kay magsilbi ako maglampas dani. Palit na lamang ko ang guys, medisina. Hindi. Magsugol ko pa-spray. Pa-sprayhan ng kuang. Galing kayo gahang pa-sprayhan basig maapektuhan po dag puno asaging. Okay ra ba kag-sprayhan ni? Pero kaning saging okay ra man ning saging siguro sagbot tag dang palibot. Bawal mo ka. So kasagaras na lang nagsaging kaila ra magipasagdan. Malapi ma. Labong na lagi. Mga buhi na tanan ni karay na tumba. Ang suwan ka ma. Lug. Ano pandama. Ikat nan lagi. Nang tangin na imong kuan la imong si mama gali nagtangkal ha. Nagtanggal ko marsiko. Maban pa ka sunod din na. Mobile si mama, maban pa ka. Waka mo tagam. Yung tagam ko no si Ja. Oh, first time di po nasalyana ni nga ridani. Karon pa ka nakangani day? Hindi. Isa may mong kaistorya sa mga gitanim ni Papa nga saging. Nalipay ka? Tanawa, daghan di. O, iphala. Pila tanan. O, iphala. Wag kaluyan ni siya guys. Makabungan ni. Puhon-puhon. Amat paparima. Mas Manila. Yung sundudod. Paparima. Kaya daghan ma. Di ba? Magsilbi. Ako'y mag-amlampas dani. Kinahanglan di ko magsuhol. Kaya di matabang ako maglampas ani. Okay. Kuan. Di ko kagwanta dani maglampas. Malabi ma. Hoy. Hoy. Ano naman na? Imong gigaba. Ikaw panda. Naglapok-lapok ka pagkabante ka. Gara, gidi ka panda. Tara muli na to. Muli na ta. Muli na tayo na. Muli na laman mi. Muli na mi guys. Magsilbig ako'y maglulampas. Kay. Hoy. Ano ba ka? Gara, magdi ka. Gara, manggadi ka. Gara, manggadi ka pang kut-kut dana. Muli na ta. Tara. Magkuha na lamang ko guys. Magsuhol na lamang ko danighan ng ipamawir. Kay banga. Hindi pwede ako'y maglulampas dani. Marayang ka. Inton season. Yan. Uli na mi. Asalyan na. Nagdagbag. Medyo pa yung ka nagdagbag yan. Kayo, hindi po kayo madang kakao. Luwi laman. Hay sa. Ay. Luwi laman. Nagdagbag. Ninjawa day kakao. Kinadaghanan dito bungang kakao. Ninja. Kung malagi ko kabalik dani. Pilapod kasi mana. Init na. Alas city na dito siguro ron. Uli nami. Dali day, sunod ni mama day. Sunod, uli na ta. Kainit na. Hindi magsilbig ako yung maglulampas kay ubakon ko dali day. Labong na ba di kadyo? Uy! May batasan ni Spanda gitambal ang pughang
Ta, kaya itong ligo sa panda day. Sama? Ligo na sa panda natin, nag-abot. Kaya nangatol na. Dali nga rin. Luya sa liana, oy. Dali day, hinahinay day. Dali. Hinahinay. Narabay kipi. Narabay dyan kipi. Kipi narabay dyan na guys. Nakailag kipi. Hinahinay na na. Hinahinay. Uy. Hinahinay dali. First time ito ni magtamak-tamak kong kakipian. Nasa na? Tingog na kuan. Gangis. Uy, tana. Garak kajul ko na. Tana. Haling nga rin. Hindi yan. Ipandong ng jacket la. Ambil ng jacket ba ipandong. Maramang ilabog na yung mong kuan. Ipandong ka init. Pagpandong ana. Pandong ana. Sa init na. Kani. Ay, sigkis. Kani mong baga. May sud. Kani ba si may batasan nagnanguha sa itong kakao day. Giunhan man ta. Nga na pagda. Ipandong ka, hindi ka maintan. Si mama kay namay nga rin. Ta. Guys, ako ipakita ninyo guys ba? Kani kuno si nga kuan, nga dahon, kanini Ani nakitaan sa reels, dahil nag-reels ani. Nga kuan, dahil kuno ni makaon. Tambal kuno ni nakalimot ko nga naning kuana kanang nay kahuja. Kanijang bunga de makaon. Uy, saan na yan? Kani ba guys na Diyan ni jang bunga ni Mani jang bunga guys na. Kita ba mo di? Mani jang bunga ni ang nakita ni si Ja. Tambal day kuno ni. Makaon kuno, Diyos ko. Anja. Lagnob man ni. Na jang bunga na Tilbers, darag mong gi-share na nga makaon. Morning dahon na, bawa kasi nakaila din ni. Kuan man ni ang mga dani lagnob. Ang sani? Dali yan, kanay baka yan. Dali. Dara ka ha. Ito pang luros. Irabas alyana. Dali day. Love you, ma. Hinay. Dali. Uy, hinay ha. Uy, ito. Love you, ma. Dali. Hinay. Kadadlaw na rabat ang mga tuha o ganyan klase kaya tunggatong sagingan mag-practice kag magadadaan kag lakaw nga to si babaw. Ay kang abanon. Ha. Love you, ma. Latay na po dari. Yan. Kau na. Ako'y dadan ikaw. Kau latay nga to kau. Pagirang kang mama. Kau. Paghinay ha. Halag mong tiil. Nasamad na kau. Ako. Hinay ha. Paghinay kaya? Di ka latay. Ang hinay ha. Hinay jud, hindi ka mahagbong. Kau. Kaya lagi na. Kau, hinay. Kau, hinay. Kau. Kaya lagi, hinay naman. Kau, hinay. Hinay. Kau, very good. Very good si Aliana, nakalatay na kau.
Kau. Wih, gino. Lakaw na, lakaw. Kau panda. Panda kau, bujagan. Lakaw na. Magbalik-balik man jud kau. Kau yan. Lakaw. Wih, hinay.